ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulandag sa imong una-una. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ubra ug Attorney Alin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Stephen, 22 anyos, single, estudyante, first year college, taga Panati, Malungon, Sarangani Province. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati, ilabi na sa akong mata. Ganahan gid unta ko nga magkahuman kog eskwela. Pero babag na ako kining akong gibati. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa dihang senior high pa lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Stefan, nasa na imong mata? Ha? Kay naon sa dechen? Nakpuwa-puwa man ang dapit sa puti sa imong mata. Ha? Mau ba? Huwag gid ni maayo. Dautan kag mata? Oo. Daan ako nga dautan og mata. Duha na ka doktor sa mata nga mga giduol ani. Kay maulian man siya basta may tambal nga dapat ini. Pero kung wala sab, mabalik na sab. Ano? Nya karon nagpuan na sab di ay. Sa mini kani, huwang palibot sa itom sa imong mata. Lain king tan-awon. Mura jud kag vampira. Ha? Uy, kumitara to, Steph, ha? Ay, lagkasuko, good. Pero, mas mayo siguro nga imo nang ipa-check up og usap. Unsa? Mao ba? Una kuya, nagpuan na sab lang akong mata. Dikatay na baya ang puwa sa dapit sa itom sa akong mata kuya. Sige. Magkita ko paagi diri. Nga magkapada ko kwarta, ha? Padaan ni mama dito sa imong doktor, ha? Dito sa Davao. Ina nga, dibalik na sa bang imong gipate sa imong mata. Uy, okay na lagi ng imong mata, Stephen. Huwag na magpuwa. Yan anay man gini siya basta matambalan na. Pero kung wala siya tambal, mabalik na sab. Kay nang sagay ng imong mata. Nahawag naman ko ni sa katarata. Hala, mao ba? May gani kay makakita pa ka, no? Aw, kita pa man. Pero sambol lang. Oh, pero hapit na kita mag-graduate sa senior high. Mag-college na unya ta. Mayo pa mo. Excited pa mo nga mag-college na. Ikaw di ay, dili? Di ka may eskwela sa college? Ganahan man. Gusto man gani ang tako nga makuha og kursong psychology. Ma! Uy, Stephen, naunsa man taon ka?
Gipiyong manimo imo mga mata og nagpingit ka. Sakit kay nga kung mata o kuma. Murag mabuha ka nga kung ka sakit. Ay, ikaw masagod. Sige pamuha og buhatan ng unsa na nimo thesis. Nya maligo ka bisag kuwang kastog. Dire sayag be. Okay, Kita lang kung maayo ng imong mata. Magpaduol ta sa may bintana, dali. Ayaw ma. Dili ko ganahan nga mo tanaw kahayag. Unsa? Uy, time's up. Skipin. Tarong ako nun ng naong nimo. Mura lagi nagnahiwi dong ang pikas naong nimo. Unsa? Usa ka semana gi kong nag-anto sa adto nga murag nahiwi ang pikas na kong naong. Ug sakit kayong ako mata ug uo. Mihangyo ko sa among advisor nga muhunong lang una ko sa pag-eskwela. Aron makapahuway ko hangtod sa among graduation sa senior high, aron pod makapasok ko. Pero after sa among graduation, mikalit na sab sa pagsakit ang akong uo nga nagsakit pod ang akong tangkugo. Ug unya, kasakit ma. Asa mang sakita ha? Asa napita, Stephen? Ang akong uma, ang akong tangkugo. Sakit kayo ma. Murag yun may ugat nga naipit o naputol. Ginoo ko. Agay. High blood ka naman sigurong bataha ka. Hala. Nahiwi naman sa diay ng tuong bahin sa imong naong dong. Ha? Ma? Ginoo ko, anak. Ato na lang laging sultihan si kuya ni mo anang imong kahimtang. Aron mapadoktor na sad kaniya. Kiwa man intaw na mauliin ang imong kahimtang, oy. Nawad-an naman ka kagkusog ng imong naong. Dili ka na gani makatarong og kaon. Dili ka na gani makahimo sa pagpanluwa. Ug maglisod na ka sa pag-istorya kay nahiwi na ka ng imong naong. Marag na bunog ug maayo ang akong naong ma. Ilabi na ni bahin nga nahiwi. Magpa-check up na lagi tag doktor. Wala kita'y kwarta ma. O ikog na kay kong kuya. Ako lang yung hilot-hiloton. Basin og Unsa? Mo eskwela ka? naulian naman ko gamay ma. Kay ganahan na lagi ko nga magpadayon sa pag-eskwela sa college ma. Tingnan si kuya ma nga eskwela na ko. Paan ang kurso nga akong kuhaon? Psychology. Manoy gusto na akong kurso ma. Ni ano sa ning akong gibati. Umurag bunog ang akong naong. Ang akong tangkuko. May sakit na sa dili. Kalipungan ko. Wala ko mawa sa kalimutan. La! Ilagay pa rin! Ay, nilagay ko yung patakaboy! Normal raman ang imong dugo, 120/75. Pero mo-advise ko nga ipa-CT scan gyud ka o baka magpa-MRI gyud ta. Aron may bawaan gyud nato ug unsay gyud ang imong sakit. MRI, Dok? Murag, mahal man siguro na, Dok, sa? Mahal-mahal gyud. Pero aron kita mahibaw ug unsa nang imong gibati, kinahanglan gyud ang magpa-MRI o CT scan. Nagtuo pa ming high blood ko o giatake ko sa high blood tungod sa akong mga simptomas. Apan mingon ang doktor, normal raman kuno ang akong blood pressure. 120/75 raman. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nahiwi ang akong naong ug sakit ang akong tangkugo nga murag may naipit og naputol nga ugat ug murag nabunog.
Normal raman ang akong dugo. 120/75 raman. Dili ka ni Bell's palsy? Ikaduhang pangutana. Katong time nga naghimo pa ko sa among thesis sa senior high school pa ko, pirmi kong kuwang sa tuog ug maligo ko. Mao kato ang nakaingon nining akong gibati o kaliwat ba gini namo? Ikatulong pangutana. May katarata ko sa akong mata. Nagbalik-balik na sa pagpuwa nga moabot na ang pagpuwa sa itom nga bahin sa akong mata. May connection ba ni sa pagkahiwi sa akong naong? Ikaapat og katapusan. Pag-eskwela na ako sa college, pirmi kong tulala og dili gid masod sa akong utok ang isulti sa among proktor. Ingon sa doktor nga ipa-CT scan o ipa-MRI ko aron ko na mahibaw-an kung unsa ang akong sakit. Tinuod ba na? Wa man gud may kwarta. Asa man may muduol nga ahensya nga makatabang namo. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Stephen. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay na ninyog dugaya ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta atong mga sukintig paminaw? Amo ginang gisiguro nga makapadamo sa inyong suwat sulirana mo ug unsa atong mensahe sa mga nakapadanas ilang suwat, Dok? Yes, kinahanglan kumpletuhon ninyo ang inyong address kay para may balumi og tagadiin ka kang dapita sa kalibutan nagpuyo. Kinahanglan nga detalyado ang imong mga paghatag og mga impormasyon sa imong sulat suliran kay hatagan man ni siya script o drama sa atong mga script writer o ma-dramatize, mahatagag kinabuhi sa atong mga talents. Correct. So, di ta mag-uol nga. Di na nato ikawang mga problema, guys, no? Kay kitang tanan. Di yun ni, wag yun exempted problema. Di man ni final exam mo. Na ako ingon ninyo pirmi. Kitang tanan naan. Dibaw mo? Depende ra gyud na sa pagdamo. Namin iso lang, mura man di ko'y problema tawhana. O, kabaw lang na muda. Di na parihan nimong nagmaoy, nga nagmugtok, nga dayog hilak, dayog kasuko, dayog sapot, na may uban nga, madapanig smile lang sa, ikatawa lang sa ninato, no? Kay unsa man atong atong makutulungan karon adlaw attorney na kinidiri akong gitubangan, no? You are never too old to set a new goal or to dream a new dream. Life race is lifetime ba yan, no? So bisag taas-taas na atong edad, di na siya late pa nga ngandoy ta nga mahitabo ni sa akong kinabuhi. Yes, and mga greetings today, Doc. Nga atong mga suking tagpaminaw da sa Sea View Cafe Restaurant, ha? Diha sa Talumba, asa ning ila sa Malapascua Island, no? Mga pagpaminaw taga Malapascua Island. Mga Rosales family, labi na si Richard, Armullas family, labi ni si Maribeth Monteclar family, no? Diha sa Malapascua Island, nakaanak ko ning lugar ha attorney, no? Og si Juan Artiking da sa panimalay ni Doktora Cora o Quijano, gato ni Quijano, no? Yes. And punto medical karong adlaw, Doc, no? Ato ang letter sender, 22 years old, single first year college, taga Banate, Malungon, Sarangani Province, atong taguon sa pangalan nga si Stephen. Yes, Sarangani Province, may pagpaminaw diyan ni Dr. Joe Ruiz. Yes. Murag honorable na siya da, murag board member na siya da sa Sarangani. Regards niya taga Sarangani. Balome dire sa RMN Cebu nga daghan kay migtuking paminaw da sa Sarangani Province. Yes, no? Iyahang pangutana katupaning sa iyahang ang iyahang na feel katong senior high school pa man siguro ni siya ani Doc, no, nga nahiwi kuno ang iyahang naong ug sakit ang iyahang tangkugo nga murag may naipit or naputol nga ugat ug murang nabunog. Normal raman ang iyahang dugo, 120/75. Di ba kuno na Bell's palsy?
Yeah, kining 120/75, kuan naman kini dili mo kini siya yung taas yun, no? Kining Bell's palsy, usa ni siya ka-asymmetry nga mahitabo sa atong naong kung naay damage sa atong facial nerve, no? Kining atong facial nerve, usa ni siya sa mga cranial nerve nga kung ma-damage gani, maka-cause ni siya og asymmetry. Asymmetry meaning dili balanse ang paglihok sa atong facial muscles. Ang usa na to ka mata dili ma-blink, dili ma-close tungod lagi kay apektado ang facial nerve kay for some reasons trauma na infection o na lesion dang dapita ug kini magong atong facial nerve naa ni mo cover ni siya sa skull head area nga maoy makakos nga mahiwi o dili na balanse ang itsura sa imong naong. Ikaduhang pangutana niya, kadtong time nga naghimo pa ko sa among thesis sa senior high school, nga pirmi kong kuwang ugtog unya maligo. Mao ba katoy nakaingon sa iyahang gibati or kaliwat ng ingon ana? Dili may ug kaliwat, this is more on environmental, no? So kining kining kuwang og tulog depende rin sa anad, no? Kay mga law student, mga medical students, samtang nagkuan pa sos duha ka oras ang tulog ka oras ang tulog. Yagi gyud duha ana, Dok. Kanang pulaw gyud. Maghumol ko lang tiil sa bulanggana ang tubig. Ako'y mga kaila nga mag-ingon ana, Dok. Ako wala gyud pugko. Oo. Ako'y kaila ato niya, summa cum laude siya ato ni. Summa cum laude. Kung sa man nimo nang sa kuan tulog-tulog. Magbabad lagi akong kaila tinuod summa cum laude pud namo pod sa accountancy. Maghumol siya og bugnaw nga tubig siyang tiil unya Nay usahay nga naglingkod pa kapag sugod nya kitapad nam nimong kama liso kag gamay gipatong sa nimo imuhang tiil. Taod-taod gibali ang imo na pong lawas mo imuhang iba taod-taod higda atog gyud mahitabuan Matog lang sa kog 5 minutos kay daghan ra pagtunan. Asos pagmata nimo alas hayag na. Mao na katulong pangutan natin May katarata ang iyahang mata nya nga magbalik-balik sa pagpuwa nga moabot moabot na ang pagpuwa sa ito mga bahin sa iyahang mata. Naba kun na connection sa katong pagkahiwi sa iyahang naong. Yes, it's because ang facial nerve kung baliko nagsupply ni dihang dapita. Very proximal, very duol man ang mata sa atong tingnon ta facial nerve nga mo nagsupply da kanang area mo ni gitawag natong danger area triangle kaning atong bitong mata, ilong, baba, no? So very vulnerable na gid ang mata, ilong, baba kung naay problema sa usa sa mga cranial nerves nga nagsupply dihang dapita, no? Kining katarata usually mahitabo naman ni sa medyo taas ng edad, no? Ang atong litigation there pero pa may edad niya ato ni bata pa man 22 years old pa man si Stephen. 22 years old. I don't think so nga katarata ng imong sakit, no? Part lang gid na siya sa kining Bell's palsy, maayo man ni siya bisag way tambal, no? Maayo na pero mas maayo na lang gyud og kumpleto ka sa mga vitamins and minerals na maka fast track sa recovery sa imong facial nerve nga na-damage. So I don't think so nga katarata nimo. Unsa may mga laing eye problem nata gito? Dry eyes. Dry eyes. Maka-cause siya dry eyes actually. So mao na ang nahitabo sa Bell's palsy maka-cause ng dry eyes. Di man mo blink, no? Yang kulang og pinunta kanang nutrition lagi, no? So mao na nga ayun pawa sa paglaom kay bata pa man ka, hopefully marestora ang symmetry, meaning ang bagay kanang pantay nga anang configuration sa imong naong, no? Of course you need to see siguro para sigurado Sarangani province I'm sure na nagpractice niya nga ear, nose and throat nga specialist, no? Yes. Makurihian ni siya sa madaling panahon. Ikaw pa to katapusan niyang pangutana pag eskwela niya college, pirmi kuno siyang tulala, di masud siyang utok ang isulti sa proctor. Ingon ang doktor nga magpa-CT scan or MRI siya para mahibaw-an kung unsa ang iyahang sakit. Tinuod ba na wa mangguguno sila'y kwarta, asa sila moduol nga ahin siya nga makatabang nila. Yes, panahon na maroon sa eleksyon, no? Doon mo day politician. Correct. Na-mention mo ito na kung kailan nga Dr. Joe Ruiz. No? Wala na Dr. Joe Ruiz na, Doc, refer ko ni Dr. Rini Obra, kabangay ko na akong MRI o CT scan nga. Kining CT scan o MRI, dili ni siya mga tambal, ha? Basig magtuo mo nga tambal na, dili.
Kining CT scan ug kining MRI diagnostic procedure ni siya nga mo guide sa usa ka doktor pagkahibalo kung unsa mang klaseng sakit nga naa ka. Depende sa result sa CT scan ug MRI, guided ang attending doctor kung unsa may buhaton o ihatag sa imo. O kung mahal ba, barato ba, depende sa hospital. Kung medyo wala kayo budget, I'm sure na government hospital sa Sarangani, o doon mo para matabangan mo sa financial side of it. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhigapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.